Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay. kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, taragi hapon ba'y Kinsa pa man di ay aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon na mag-abadong, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan. Malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Taragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, dasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw kita tanan. Sa atong paglaom, subukan, subukan, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay maginunungay, kinsa pa man di ang ay magdayong, kita ragi hapon ba
Mass intentions offered May August 23, 2020, Sunday, 6 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete and speedy recovery of Father George Militante S. Devi, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando FMA, Jacinta Patalingho, Francis Sentia Walter Dijos, Ramon Castro, Arnold Piner, Rui Malazarte and family, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayani Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Laarne Aguila, Ondrado, Laureta Ronolo, Shirley Young, Camilo Guillen II. Enlightenment and wisdom of Pilmarie Belmora for coming exam. First, the strength, safety, conversion, enlightenment and deliverance, good health and protection of Risi Joy Cuenca and family, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, and Obiso family, Ibon, Jurin, Antonio II, and John Albert Bismanos, all crew members of the Super Trader and Renante Saludo, Joy Gotthard, and Jesse Gotthard, Ondrado family, Eugene, Vincent, Michael, Angeli, Christina, Laarne, John Timothy, Riom III, Jade, Welkime, Renel, Melen Yongko, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Lourdes Segundino, Poraan Marie, Raymond John Allen, Jubin Benedect, Ninette Cabrera family, Terdes family, William Ansione Miranda, Carmen Chudakay Pinili and family, Purita Lee and family, Bruce Lee, Rachel Seneza, Lorenzo Lee, Florami Bibilio, Amor Lee, and Zuma Humuad. Birthday of Claudia Macabinlar and Laurita Ronolo. 28th birthday of Edma Torres. 4th birthday of Altia Faith Panis. Masols, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo John Carlson, Celeste Llenos, and Jose Protasio. Mercedes Anelidios, Julie Ruli and Marciana, Benita Beatriz Angel Rolando Asuncion, Fernando Antonio Benigna Elesio, Amada Almasan, Telma Camingaw, Welfrida Abad, Saturnina Corbita, Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo Lorenzo, Sayong Junas, Felipa Belbestri, Lani Lipar, Nancy Kulanag, Jocelyn Lipatan, and Bibing Habonero. Mauring Dinampo, Esperidion Entec, Jesus Eduardo, Bibing Dibalucos, Rofo Narbal Sr. and Jr., Adila Rabillas Perez, Inidik Bungun, Doroteo Nakwa, Prudencio Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Soler, and Nathaniel Abellanosa. Reverend Father Faustino, Mimerta and Milanio, Mila Rosario Antonieta Francisca, Igmedio and Cayetana, Pora Jose and Ben, Florence Ipimaco Martilino Sr., Agnes and Nieves, Leseria Felisa Carmelito, Hobino Amparo Cirila Vicente and Lourdes, Mercedes Ramon Dairo Clara Nico Medisa, Poliento Danilo Solito, Anisito Perpetua, Rocky Sr., Rosario Placido, Ramon Sr. and Jr., Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, and Jose Pura. Constancio, Elina, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Senon, Rofena Eduarda Maximo, Jennifer Ivy, Antonio Estrellata, Edelberto Albert Olimpia Jesus Sr., Felipe Albert Francisco, Dan, Erwin, Vector, Potenciano, Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marben, Milicia, Emmanuel, Ibipania, Gaudioso, Susima, Liberata, Dulce, Torrebio Sr., Esedro Sr., Natividad, Gloria, Glena, Grace, Father Ike, Heriberto, Teopista, Paulino Perfecto, Policarpa, Wibina, Buenaventura,
Paulina Agustin, Alicia, George Jr., Juana, Dani, Grace, Benita, Tertuliano, Natividad, Alger, Juana, Grace, Benita, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucian, Lilo, Edgar, Bal, John, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Isias, Rizalde, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Crestituta, Lito, Alfe, Marlo, Juby, Celestino, Krisha, Cyrene, Virginia, Gobi, Domenico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Steven, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano, Pinili, Isanis Laudacay Jr. and Sr., Ronaldo Cris, Carmen, Ninita, Felix, John, Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Liamedo, Isadaria, Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofena, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino, Pinili, Bisinta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufeno, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Yotekia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Iris, Flaviana, Pelageo, Rode, Perpetua, Jose and Saluma Padriga, Henry and Maria Tisa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chung Lim, Luciano Vidali Jr., Jose Agagun, Lizel Ningasca, Florentina Fremitivo Sr. III and III, Perla Marcelino Porferio Jr., Purificación Virginia Marcelina, Dudung Manuel Eduardo Garcia, Ricardo Angelina Mabini Sr., Lilian Jaime Domingo Antonio Sr., Juliana Paul Calib de Gracia, Danilo B. Espinar, Andrea de Gracia, Porferio Espinar Sr., Sister Cura Haka FMA, Rosalia Lupis, Jennifer I.B. Brazal, Lucia Paterno Placida, Teodolo Minda Romeo Pamela Delia Kyle, Raul Sunya Janet James, Diana Ngu, Oi Tian Si, Ki Ren, Ki Chang, Ki Ten, Ki Leong, Ki Yong, Son Te, Ki Tiong, Pipita Jr., Consolacion, Pantaleon, Cerilina Fulgencio, Mamerta, Concepcion, Jesusa, Isabel, Ingracia, Piscia, Nigo, RG Jr., Dionisio, Marineth, Arsenio, Marapao Jr., Pilahia Pancrias, Natividad Pisidas, Eustaquio Pisidas, Sid Jabril Marapao, Leonarda Alcordo, Crescencio Alcordo, Renfrido Pisidas, Alexander Pisidas, Demetrio Libios, Mario Dinaunao, Zeril Libios, Nestor Dos Pueblos Sr., Gregoria Marapao, Escolástica, Ezequiel, Rodolfo, Juanito, Ernesto, Inés, Basilio Sr. and Jr., Teresita, Oruen, Hermenegilda, Dionisio, Fernando, Romeo, Angelita, Antepuesto, Rose, Ten, Lourdes, Bandoy, Frank Sr., Basalo, Guitard, Albina, Riom Jr. and Sr., Sara, Nina, Herminia, Ligaya, Ernesto, Griselda, Maricho, Lucas, Ulis, Rosario Ulis, Maria Asuncion Kumar, Benedicto Dumaguet, Armando Vicente, Armand Vicente Jr., Daniel Escuadra, Gertrudes Escuadra, Emmanuel Villanueva, Dionisio Rio, Bico Padilla, Daisy Gakayan, Nestor Rubik, Primitiva Pantaleon, Ernesto Puring, Pablito Adang Melia Vector, Crescencia Eliseo Jema Felix Jr., Jose Pura Constancio, Elina Susana Esteban, Bienvenido Abaya Perpetual Tando, Luciano Midalle, Jose Agagon, Lizel Ningasca, and Sutira Migalien. Birthday of the late Marilyn and Lydia Alcala. 40 days for the souls of Maximo Daclan. 40th day of Chua Sr., Castor Chua Sr. 5th day Novena of Frank,
Death anniversary of Pete G. Flynn de Gracia. 15th anniversary of Arsenio Marapao Jr. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Palihog Panindo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, mangayo kitag pasaylo sa Dios sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasaylon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Huwag ka nais sa iya,
Cordero sa Diyos, Mag-ampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa unahuna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagakausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atua sa Sebna nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan o gikan sa imong nahimutangan. Ni adtong adlawa, paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Og isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli ni ini ug walay makasira. Musira siya ni ini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong bakba. Sa atubangan sa mga anghel,
awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako didto sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon, og nakaila siya sa mapahitason gikan sa halayo. Ang imong kaayo o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa gingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan, kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, og nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayud, kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili
gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong buntag kanatong tanan. Dako akong kalipay nga nakabalik og misa diri sa Cebu. Kay sa daghang tuig na assign ko sa Iloilo. Nya wa gyud ko kibaw kanus ako makalabang diri. So maong sa dihang nag-GCQ mo diri, nag-take advantage dayon ko. Nahurot na ilang despedida nako sa Iloilo kay permi man lang di makalabang. So ingon ko ayo na lang mog despedida, mangita na lang kog timing. So naka-timing gyud ko sa katapusan. Doon na pa man di ay biyahe ang kukalyong. Mao to nakasakay ko last week. Unya pag abot diri nag-quarantine ko nya nagpaswab sad ko para negative gyud. No, sa nalipmo na nga nalipay ko nga nakalabang jud ko dinhi og nakabalik ako dinhi serbisyo sa atong simbahan. Ang atong ebanghelyo karon mga igsoon dunay tulo ka aspekto nga makaingon ta nga sumpay-sumpay. Ang usa magdala sa ikaduha, nya magdala sa ikatulo. Kay una nangutana sa Jesus, kinsa man ako para kaninyo? Pangutan-on gani ka ana, buot ipasabot, doon na mo'y relationship. No? Kinsa man ko para kanimo? Ambot ako kailan nimo. So wa gyud relationship, no? Ikaw akong higala, ikaw akong kaila, ikaw akong igsuon, akong amahan, no? Doon ay relationship. Nga gikan sa relationship, niingon si Pedro, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Mao day ikaduha nga aspect, no? Ang pagsulti, ang pagpakita ug pagpadayag sa iyang pagtuo. Gikan sa relationship niadto sa proclamation of faith, pagtuo. And then gikan sa pagtuo nilabang sa ikatulo mao ang misyon. Ikaw Pedro, ikaw ang bato kung diin itukod ko ang akong simbahan. Kung unsay imong idili diri sa kalibutan, idili sa langit. Kung unsay imong itugot, itugot usab sa langit. Kuyaw kaayo ang misyon ni Pedro. Nagsugod sa relationship, nilabang sa pagtuo, ug nahimo nga misyon. Ang atong tagsa-tagsa ka journey ngadto sa Ginoo, ngadto sa langit, magdaghan pud aning tulo. Dili ta pwede mo break. No? Naiuban, kontento na sa relationship. Okay na kung dili ko mo simba. Hinoon may lang sad na pandemic kay pwede ra online. Total ang importante kanang relasyon nato sa Ginoo, good man mi ni God ba? Magampo man ko ba? Kining pagtuo personal ra man ni ba? Nang uban kontento na sa relationship. Kung atong sundon ang ebanghelyo, first step ra na uy, kuwangan pa na. And then nasa uban, mulabang dito sa ikaduha. Ikaw ang Mesiyas. Mo declare sa iyang pagtuo. No? Kamo for sure nakalabang gyud mo sa number 2. Kay nga naman bisag pandemic,
naninguha gyud mo ari diri. Gigutom na mo sa atong komunyon, sa atong spiritual ug atong sakramento. Murisgo mo. Dali ra unta kayong isulti nga, pwede ra man online ba kay gisugtan man sa simbahan? Bitaw, pwede bitaw. Nya maayo kayo nang makasimba tag online. Ako bitaw katong naa ko sa Iloilo, magmisa ko, dili man mi parokya didto, daghan sa among masses didto private no, kamera. Unya, mag-Zoom ko sa akong pamilya ug akong mga parente. So attend sila sa Zoom, magmisa ko. So nindot pod, noon murag naganahan ko kay ang among clan, murag weekly reunion. So nindot ra pod ang pagsimba sa online. Pero kamo, wa mo makontento, nangita gyud mo pamaagi nga makadawat gayud sa lawas ug dugo ni Kristo. Pagpadayag sa atong pagtuo. Nga kung wala sa kay relationship, puro ra ka pagpadayag, medyo plastic, no? Tambong ka sa misa pero wa day kay relationship sa Ginoo, murag hollow kaayo nga pagpadayag. So ang tinuod nga pagpadayag, bunga sa usa ka tinuod nga relationship. And then ang ikatulo ang misyon. Ang misyon. Ang uban siguro nato, abi pandemic basig nang lingkod na lang ta sa atong balay, no? Of course, dako na kay tabang kanang di ka mo gawas, di ba? Matud pa, stay home. Dako na kay tag gisunod anang dili ta mo gawas. Magpuyo ta sa balay kung di man kinahanglanon. Pero nasi uban nato, lahi pod ang misyon. Naay uban nato dunay misyon mangita og additional income kay naapektuhan atong finances. Basta ang uban nato ang misyon pagdasig sa atong kuyog sa panimalay kay na-stress, na-depress. Ang uban nato misyon nila frontliner. Paitar ba sa frontliner karon, no? Nang Manila karon nagsugod na saka kuno to ambot hinaot pa nga musos na sagbalik piyait na yung mga frontliner. Bisan kaming mga pari murag nausab among misyon. Ining panahon na unsaon ka namo pagpangitag paagi nga makapadayon ang among pagka pastor, among pagka shepherd sa mga tao nining panahon sa pandemic. Gi-assign ko diri sa Lourdes sa in charge sa youth. Nya ang mga youth kining mga nagtrabaho ug nagvolunteer diri, mag-meeting mi gabi. Unsa may activity atong ma-organize sa youth, di man ta gani magkatipon. No, dako kayong challenge. Ang pag-ila sa atong misyon, sa atong kinabuhi ug sa karon nga panahon sa pandemic. Pero si Jesus niingon siya, Pedro ay kabalaka, kini imong misyon di ni basta-basta malupig. Dili ni basta-basta matumba. Bisan gani ang kamatayon, dili makaguba sa atong misyon. Ug kung ang atong misyon gikan sa atong pagtuo, magipundaran sa atong relasyon sa Dios, mauusab ang pagsalig nga atong pwede nga madawat gikan sa Ginoo. Usay basta magpanik ganita, na maratol ta, mag-crisis ta, no, manuda yun ang mga pagduha-duha sa atong una-una. Ato makalimtan nga, ang misyon nga gikan sa Dios, magpadayon gayud, dili basta-basta maguba. Si Don Bosco, usahay tagaan siya misyon sa Ginoo. Nya ang mga usay ang misyon ang ihatag siya murag imposible kaayo. Pero ang pangutana ni Don Bosco sa iyang kagalingon dili jud na nga unsa ni posible di, unsa ni kaya o di. Ang pangutana ra gyud nga tubagon maora ni kabubot-on ni sa Dios o dili. Kay kung kabubot-on pa ni sa Dios, nganong mangutana pa banta kung posible o imposible? Mga si Don Bosco aduna siya attitude nga ingon ani nga once ma-convince siya nga ang iyang gibuhat kabubot-on sa Dios, di gyud na niya hunungan.
Di ko na siya maingon nga, murag di gyud tingali ni kaya. Kumbinsido man siya nga ang iyang pagahimuon, misyon, gikan sa Dios. Nya mausad na ang pagsalig nga gihatag ni Jesus kang Pedro. Tulo ka aspect sa atong ebanghelyo mga igsuon. Relasyon, pagtuo, ug misyon. Kuyo gyud na silang tulo. And then, ang pakapin ani mauni, kining parte sa ebanghelyo, Matthew, no? Human ni ining partiha, paghuman aning episode sa kinabuhi ni Jesus, magsugod na ni siya sa iyang mga tikang padung sa kasakit. Before ani, ang mga panghitabo, nagtawag siya mga tinunan, nakakita sila sa iyang milagro, nagmultiply siya sa nag-ayo siya sa mga masakiton. Pero inighuman aning panghitabo, kung diin gideclare ni Pedro nga siya ang Mesiyas, padung na siya sa iyang kasakit. Kontrahan siya sa mga kaparian, mga Pariseo, iplat ang iyang kamatayon. Yang magsugod na siya ingon nga, ako magantos og patyon sa krus. In other words, kining panghitabua was in preparation for the suffering of Christ. Suffering of Christ. Kaysa suffering ni Kristo, dili raman siya magsakit, mag-crisis man pod ang mga tinunan. So importante nga before sila mosulod sa ilang dako nga pagsulay, ilang ipundar ang ilang relasyon, ang ilang pagtuo ug ang ilang misyon. Mao gani para nako kining ebanghelyo karon, hagit gyud kanatong tanan, dapat kada usa kanato makatubag sa mga pangutanan ni Jesus. Kinaaman puta sa tunga sa krisis. Posible sa arong mga panahona ang atong priorities nga bali-bali. Ang atong mga concerns nagkatuwad-tuwad na wala ta kabaw unsay buhaton. So maayo tingali nga sa mga gitipon ni Jesus ang iyang mga tinunan, iyang gipangutana, kinsa ako? Iyang gipadayag ang ilang pagtuo. Maayo sa tingali nga karon Domingguha, kada usa kanato ato pong ihatag sa atong kaugalingon ang maong pangutana. Atong klaruhon sa atong mga experiences nining mga panahona, kinsa jud baya ang Dios para kanato. Unsa man ang atong pagtuo kaniya ug unsa man ang atong misyon niining panganahona. Ug tingali kung ato ning mahimo usab kitang mas andam sa pag-atubang sa future. Wa ta kebaw unsay may tabo sa future, unsay dagan sa atong panahon. And yet we shall be ready because God has assured us that the mission He has given us will not be destroyed even by death. Why? Because it is founded in faith. It is founded in our relationship with Him. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan.
Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, Katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang kaalam nga dili nato masabot. Apan pangayoon nato kaniya ang tanan tang mga panginahanglan. Kay iya mang gipaambit kanato ang iyang kaalam ug kay aduna man siya'y laraw alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sumusunod ni San Pedro, nga sa maalamong paagi, gamito niya ang gahom, sumala gayud sa laraw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga midawat sa katungdanang pampubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga tapta niining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ngam. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuohong mihalina, nga ang walay katapusang gugma sa Dios, maghinlo ug maghingpit kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Amahan, tinubdan sa tanang kaalam, ang imong anak mitugyan sa iyang gahom ngadto sa iyang simbahan. Sa among paghalad niining mga pagampo, tabangi kami sa pagtuman sa imong laraw alang kanamo. Pinaagi sa maong Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako og inyong sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw o kahiusa ngani sa imong simbahan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Kibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya. Diha sa tanan nimong mga binuhat, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga digidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay huno nga awit sa pag-ingon. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi sa imong anak ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagawong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Paliho manindog. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Palihog manglingkod sa makadiyot, sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong torno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog o asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang yellow markings. Sa saog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Nasaamahan sa kalibutan, gihinom niya ang tanan sa kulma. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulang, nagkabahin kitang tanan.
magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkayusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod sa makadiyot. Sa panahon sa atong pagpanggawas, aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli,
Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod og sunda ang mga instruction sa mga asterisk. Tanawa ang mga read markings sa sawog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ginoo masayod unta ug mahigugma ang tibuok katawhan nga Kristiyano sa langitnong mga gasa nga ilang nadawat. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Og panalangina og ang panalangin sa makagagahong nga Dios, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukod sad unta kaninyo og magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Lakaw kita nga may pagsalig tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Dios.